So, dito lang tataman guys, kay medyo ay, lambot na lang. So, sige sa gaways guys, no? Sige. What's up mga kasilingan? So karon guys, natakaroon diri sa bago na po na ako vlog guys, no? Medyo dugay atong vlog guys, no? Kay na busy sa sige og trabaho sa personal o karon guys, mabawi ta karon guys. O ano atong vlog guys, para ta man sa content no nga i-react ko to ang video ni CJ Bayanag. O CJ Bayanag atong taga-Jinsan niya po nga vlogger guys. O mag-aray ang video guys, i-react mo to guys. So kung ito sila ka tawa to nga Fly Fox ang yung ilang magpag-uyab sila guys, no. So karon na guys, din siya sa sponsor din guys. Sponsor din sa Wave Brex, Coco Brex. So apo tayo no, sa Coke Factory. Coke siya ano to yung Coke. So hot mga ko guys, mong ipasingot ko. Sorry. Lang. So, i-react na to guys, no? Ang atong i-react na to ang iyang video kay siya rin si guys, mailalas ako si J. Crowe Cantila. Ga-vlog ko na siya. Og nasa link ang iyang YouTube channel, tapos kay CJ Bayanag og kung makita na mga video hawod kayo yung vlog yun kung makita na mga vlog ni hawod kini. Salamat kay Kaunta. Kaun daw. Nala dire para mag-vlog. So, i-react na to yung vlog guys, no. So, sige na magsuso no, so start na. Sige, start na nato guys, no. Sige, sit up sana guys kay manang wala Paul. ka gamay lang jud kay hulat lang jud kay na. Baganan karon. Bago na ulo ron. Paksit ka mo. So, ara na. Video. Mga patagutong ba? So, sana to. Tawa yung mga nang drop. Got on dalawa daw. So, ganda dali to. Saka na guys, man yung dinubuhat. Wala lagi. Oh ya. Sa. Anto ka sa share it. So, sorry Juleo, malangay-langay no. Si Mami guys. Sabaw, i-vlog mi dire. Ay, gabla guys. Baganan na lang oh. So, saya na to guys no. Okay. First vlog ito guys ha, first vlog to. Dapat lima. Dapat gani. Suporta na to. So, kabanan na mo, anong nanapunta diri? Okay. Dagan din nag-request ko ano katong ganyan na katong banyok ni. Banyok ni. Ako lang isa ako eh. Pero na ano Ang lokig na akong yung uyab sa tawa. Lokig na akong yung uyab sa tawa. Patay. Mamatay na. Wala pa lang sugod, nag-away na sila guys. So, atong sugduan, no? Tagalog lagi daw. Sugdin. Sundin mo ko. Okay, let's go. And 3, 2, 1. Para na guys. Kapil mo ko. Correct na. Kusi na guys. Saan ang mga babae na eh? Okay, so tawa. Pugong-pugong lang si CJ guys, no? Pinalibat-libat pa pinanganak pa. Tayo na, damit eh. Libat to guys. Double kill, triple kill. Whole kill. So, nakita na to guys, no? Paano to gilaparos siya, no? Paano gilaparos si Kuya CJ siya uyab guys, no? Kung ibalik-balik na to, no? Tayo natatawa. Gilaparos siya kay tungod. Aalagi. Ano sa ano? Android daw. Ang sabi niya sa akin, libangon ko.
So, gapak yun siya guys no, nakakita gina to no. Kung gusto mo magano na, report na yung iyab. Charot lang. So, gitar to guys no. Doon kasi si Kuya CJ guys. Bisag di kami close si Kuya CJ guys. But guys, support sa yung channel guys. Subscribe sa yung sa link guys. O, keep ito yun na ito kay medyo taas pag yun eh. Bastos. Dora giro daw guys. So, tawa. Parang aso. Sige na, tawa na guys. Tawa guys. Lip sync. Tatawang yung ano kayo, kaya CJ guys. Ikaw nang guys, oh. So nakita na guys, no, nandiyan ka ng medyo, 1, 2, 3, 4, 5. Rampage! Savage. So dahil ka pilapil guys, no? Adlock mo dahil. Kung saan yung mga babae ron eh? Gusto tawa. Uy, buka na. May labot pa, cook ha. Bayot na mga. Ang tinudod guys, ayun na on ang Abaw eh. Lugi ka. Oo, ano. Tawa. Kung saan na sila? Sinagaway oh. oo. Tawa ko rin sila guys oh. Gaway na oh. Away na. Ay, So, init kay diri guys no. Lumuot guys. Lumuot yung mga naong sila guys. Oh. Nagsasabay-sabay. So, dito lang tataman guys, kaya medyo lambot na lang. So, sige sa gaway guys, no? Sige sa gaway, So, manonood to kayo, medyo So, mga to, pati ingagang guys, no? Igang kay dong siya. Ay, igang kay dire. So, karon guys, makatawag ko sa ilang vlog guys, no? Yan daw nga pati nita. Hindi ha. So, karon guys, sa video nila ba? Ang mayon ako sa video nila no, anong sagpa-sagpa. Tamo man, Ang nagit sagpa lang jud ang nagit sa duwa kay. Jud na siya. Normal lang yun na sagpaon siya. Babib. yuks. Kaluod. So, mo to guys no, medyo igaw mo kay dire guys, ang ni ko konta ba hat may agud. So, mo to guys no, gira ko to yung video guys no, makatawanan jud silang duwa no. Kung makita na mga vlog niya, kabalo na ka. Check out in DM, Facebook account and Instagram. May ko na ng vlog. Sige. Adam Takaber, 1, 2, 3, go. Ako'y alipin pendi sarapen. Nutil. So, mo to guys no. Kaya yung man itong video ay kalimutan nga mag-subscribe no, like, comment, subscribe, and slap the notification bell and slap your face because your face is like a bell. So, ano to? Ano to? Usa, English to. Adik, bye-bye.